Pagtang lami arba guys, mag-harvest basag ikaw din nagkuan. Nagtanom, pagtang lami arba gyud. Ginoo, tanawa guys, dagko na tayo dahon guys, pwede na kayo. Guys, natay sudlanan diri og gunting guys. Kay kabalo mo guys, usaon ko ni. Harbison ako guys ang litos. Tara. Litos guys. Akong litos nga akong gibidyohan ato guys, tagas na kay dagko na kay harbison na to. Tanawa guys, porti nang dagkuwas sa tong litos no, pwede na ni siya maharbis guys at walang katingan no. Kay motubo raman po na og balik guys no. Nan tanawa guys. Duha ra man ni kakuan guys. Pero wapa kayo. Harbison ko ni sa gabi amo ning kanon ibutan nato sa ref para bugnaw siya fresh na fresh no. Oh, tanawa guys, makakaon na kita sa atong hinaguan guys no. Murag ko pagid ta ini siya kay mura man ni siya og kuan guys kanang red bitaw. No tanawa. Action siya kuan pero pwede na ni siya guys, pwede na kay oh nangawas na siya sa misitira nako duha ra ni sila kakuan guys ato daghan kay ni guys nangakuan siya nangamatay laging uban kay nahulog abi wala na kuan wala na ko nakuan jud pagayo pero fights na ni guys no tanawa niya dili na ko ni siya kuanon ibton guys katingan ra nako guys ari guys una koy gunting di ari guys katingan ra nato aron motubo ra pod og balik guys no. Kabalo naman mo guys no kung sa to ang lito sa Italian, latuga. Oh, latuga guys. Tanawa guys. So karon guys ato ang storyahan ang kay bang harvest mo ko sa akong pananom nga litos. Ato ang i-transit sa Italian ang harvest guys, ang harvest na pud no kung unsa na sa Italian ang harvest no. Bitaw guys, mao na po na i-transit nato ng Italian ang harvest guys, nalingaw jud ko guys no sa akong mga hinaguan nga pananom nga litos guys, nanubo gyud siya guys maski nata sa init nga lugar guys, ning tubo gyud siya guys sa among tugkaran. Nara ni sa bisitira guys. Oh, nara ni seeds gini siya guys akong gipang sabod ana guys no. Unya organic jud kay ni guys, walay butang-butang og mga kuan no. Unsa pa na magipamutang na nila para mukuan lahang mga litos yun na kuan ni siya guys, organic jud no. Makatilaw na jud ani sa to hinaguan guys paggangwapaha mas lami pag gini siya guys nga ibutang nimo sa ref no kay crunchy kay kung kanon guys ba bago jud kay siya so karon gabi amo ning kanon guys so udto karon guys ako ni harbison kay para ano ibutan ako sa ref then para ano guys kanang fresh na fresh kay inog kagabi butangan nimo og mais onions kalami guys tomato unsa ba na pipino guys kalami dayon limon butangan nimo og limon asin iuna na guys kung wala kung dili limon pwede ra po tong Italian nga vinegar aceto tawag sila ha una na guys no then olive oil sus ko kuan guys ang partner ana guys kanang kuan toasted bread pagkalami guys lami jud kayo guys excited na ko guys ani guys sa mukaon na ning gabi guys harbison na ko guys pero before ta na i-harvest guys ato na i-transit sa Italian kung sa to ang harvest sa Italian okay guys paano siya guys ang harvest sa Italian guys kay ginatawag og raccolto. Raccolto. Okay guys, mao to siya guys ang harvest sa Italian og atuan na ning harveston guys. Pagtang lami arba guys, mag-harvest basag ikaw din nagkuan, nagtanom, pagtang lami arba gyud. Ginoo, tanawa guys, dagko na tayo dahon guys, pwede na kaayo. Yahoo. Dako ni pakyong guys, kabalo ko manubo aman pud ni siya. Akatong mga kuan nga guys, mabagong kuan. Kuan na pud ni siya. Pagtang lami. Thank you. Kakaon dito sa itong hinaguan. Pagbilang ko guys kasi dasan adlaw guys. Pero ay kong ganahan mga salad di gabi isang gabi kaon guys. Pagtong lami Wow.